Nagpahigayon og lihok protesta ang pipila ka grupo sa kababayen-an sa General Santos City karong National Women's Month. Singgit nila, undangon ang pagpangabuso sa kababayen-an ug korupsyon. Ani ang report. Undangon na ang pagbasto sa mga kababaihan. Kay hangtod karon nagpadayon lang gihapon ang kaso sa pang-abuso. Gipangunahan sa grupo sa kababayen-an sama sa Fish Workers Solidarity Centro Women ug Akbayan ang lihok protesta nga gipahigayon sa Central Public Market sa General Santos City adlaw Biyernes. Kini agig pag-obserba sa National Women's Month karong bulana. Tumong sa ilang panagtapok, ipanawagan ang pag-undang sa pagpangabuso sa kababayen-an. Sumala sa grupo, nagkulang matud pa ang pagtagad sa gobyerno sa mulo sa kababayen-an, ilabi na sa isgutan ng pang-ekonomiya. Tungod sa padayon gihapon nga ang mga kababaihan nagantos sa inhustisya maging sa ekonomiya man ni siya ug sa politikal. Lisod kayo kababaihan wala tagaig pagtagad sa tong gobyerno, mentally, physically maapektahan gud ang atong mga kababaihan. Lakip sab sa ilang gikondena ang pamahayag sa usa ka kongresista kalabot sa iladong aktres nga sumala nila usa ka pagpangabuso sa kababayen-an. Nangayo na og pasaylo ang kongresista kalabot sa iyang gipamulong. Apan sumala sa grupo, kinahanglang manubag gayud ang mga buso sa kababayen-an. Tuldukan na nato ang mga pangbabastos sa mga kababaihan nga taga-agustisya nga managot sila sa pangbabastos nila sa kababaihan. Nanawagan sa bang grupo nga undangon na ang korupsyon sa gobyerno ug kinahanglang dunay manubag ug mapriso. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.